Butterfly. Sorry, butterfly. Pagsidlak sa maanyag nga adlaw sa kabitago, mao ang usab ang magbuka sa usa ka gamay nga tando-tando nga nagbitay sa sangar sa bayabas. Pagbuka niini kay gawas ang usa ka maanyag nga mariposa. Adunay lain-lain nga kolor ang iyang mga pako sama sa usa ka balangaw. Siya si Luning. Siya ang kinamaanyagan nga mariposa sa ilahang dapit. Maunga taas kayo siya tanaw sa iyang kaugalingon. Dili siya ganahan may kaghigala sa mga bating insekto sa iyang ipuy-an. Paspasan yun niya upag-lupat aron walay makaapas kaniya. Usa ka adlaw, samtang nagsuroy-suroy siya, na ay tulok ka mariposa nga nagtanaw kaniya. Kanindot sa iyang pako, sulti sa mariposa nga adunay pako nga pula. Mao gyud kay adunay lain-lain nga mga kolor. Ingon sa mariposa nga adunay pako nga itong. Ikalaw na to siya, sumala sa mariposa nga adunay pako nga puti. Naglingo-lingo si Luning ug nagkatawa sa tulok ka mga mariposa nga nagsunod kaniya. Niingon siya sa iyang kaugalingon, dili ko nila kay mga bati silang mga pako. Makikhigala lang ko sa mga mariposa nga maanyag ug matahong. Taon-taon, ikapoy si Luning sa paglupad. Nitugpa usa siya sa ibabaw sa usa ka rosas. Sa iyang pagpahuway, wala siya nakabantay kay Petra. Usa ka pilya nga bata nga nagtutok kaniya. Hinay-hinay nga gidakop ni Petra si Luning gamit ang duha niya kakamot. Nalipay siya sa iyang nadakpan. Uy, kanindot ali nga mariposa, tagsaon lamang ang mga pako nga sumama sa usa ka balangaw. Nagwisi-wisi si Luning apan wala siya'y mahimo kay kusgan kaayo ang mga kamo nga nagunit kaniya. Nihilak siya og nangayo og tabang. Nakadungog ang tulog ka, nagsunod-sunod nga mariposa syagit ni Luning. Nakadesisyon sila nga luwason kini. Gisundan sa tulog ka mariposa si Petra. Naglupad-lupad sila sa iyang uluhan dapit sa iyang mga mata o gisamo kini nila pag maayo. Niluag o niluag ang pagunit ni Petra kay Luning. Hantod nakabuhi ang balangaw nga mariposa. Malipayon na nagpasalamat si Luning sa mga nagluwas kaniya. Salamat sa iyong gibuhat sa ako mga higala. Maulawon pa niyang gisugilon sa tulog ka mga mariposa. Sus, walay sapayan kanimo, sulti sa pula nga mariposa. Manahigala na ba kita sukod karon? Pangutana sa puti nga mariposa. O, manahigala na kita sukad karon, tubag ni Luning. Yehey! Sige, dali na, magdula na ta. Ingon ang itong nga mariposa. Nagkisinabot ang upat ka mga mariposa nga magkuyog sila sa paglupad. Sukad ni adto, dili na mapahinatas-on si Luning. Malipayon na silang makighigala sa tanang insekto sa matahong nga hardin nga iyang gipuy-an.